Guys, manginom tayo og chocolate. Chocolate na nun. Nesquik. Kag imo kay milk or Nesquik? Ha? Nesquik? Okay. Sa man Spanish bread. Kag imo kay Spanish bread. So guys, di ami hopya. Uy, kaning hopya is my favorite kaning hopya, guys. Humtan sa ko hopya. Ganahan pag mukha ano hopya and kare maori Francis. Okay, man day tawa guys o Francis nga pan. Ay, Colombia, ma. Ay lumpia, hopya. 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 So pag ano man guys, so panghipos dari. Ilang katang minute kay pato na di huang atong mga kuto-kuto. So mo ganahan nga pala manday, strawberry or karing peach. Manday mo. Hopya ra imo. Karing strawberry. Dami sa inyo palaman. Salamat ka doon nila sa ate. Dami mga palaman. May kapilian ang mga tikiting. Kareha guys ya. Francis, mo na ipan nga Francis. Dami ni siya guys. Magamata ron guys. O sila sa Papa Gabriel guys. Nahuman na sila o kuan. Mainit kami. Nauhay man mis kim-kim. Kaya ko nang nilhig pa mga kuuna. Mo na yung exercise ka nabuntag guys. Sa dug panilhig. Nga. Ito man, nasa mga inom o ininit. Mga tanin mo guys, mamainit ta. Nahihiwatan, peanut butter. Ken, ay mo Ken? Oh. Tangan po na si Jaog. Ngari. Ito ba si Red Dalian mo? Lami day, tilawiri day, tanga ta day. Tangan peach, kani ba ngari guys. Wrong lami si Ja. Ma, ito ba si Red Dalian mo? Gapil ng sayaw. Hindi. Sa gawas, gapil si Janga. Hindi si Ja. Ang hangking nga ni. Gusto man ko nun si Janga magpabayot. Ay, bayot. Si Red. Gusto mabahin mong bayot? Hmm. Uy, di. Mahimo na. Sukos Jesus, basta mahimo tong bayot. Ganahan si Jesus na. Kani guys, man cover. Ano? Nagpaparaw pa na si Red. Ito nga, Miss Kim Kim. Kaya magakantas Kimi. Ito nga ka Kimi. Mawag ka mukha. Dara. Hupya mo? Hupya ko nung ija guys. Nganta! Mamainit ta rin dyan guys! Lakas na po. Nganta, ginanit. Kaya na, tumato na ta. Para sa video. Yan na guys, nganta. Kasi nandun mo ko sa video, ma. Pag ulit ninja, ma. Para ninja. Kaya sa magbaligza na silang lugi. Yeah. Mamaya ito na, Loy. Basig na napuo na to kasako. Loy, basig na napuo na rin kasako, Loy. Ikaw rin talaga, Loy. Ilang kilo to, Loy? Yan, nagilang kuan. Kupras, isa kasako o tanga. Baligza na sila. Sakog tanga. Pasaan na gab? Muna katuod, halipit, Hoy. Nahinay. Loy! Na, katuod. Ta, sige. Yes, balik kami na to ilan nanay. Balik kami na to ilan nanay. Baligza nila dati. Yan na guys, dari sila mong baligza. Lugi. Sakot, talaga na, Pila pa? Pila? Si Tinta. Eh, yan na, uy. Barug. Helmet. Duga si Tinta. Si Tinta. Kilos. Ay, tungkol na rin, Jo. Pila ka na kilo. Pila ka kilo, Loy. Tinta. Pila kilo, te? 70 kilos. Ano so, kuan ron ang kuan, lugi no. Mahal-mahal. 45.50. Tanaw, pila ka kilo? Pila ka kilo, Loy? 82. 68. Mahal ang kupras. Tag 45.50 ang kilo, guys. Hala, oy. Hala, all. Taning abot man sa 70 kilos.
Anay sa lagi isa to datuga mo na aguan altam guys. Oh, tang. Likod. Deur man dana lami mo ngadto. Ano yung likod yun? Ito, kambahap. Kaya sa raraka at bangag altams dari. Altam. Parang nakabot sa kapir. Ludo na. Guys. At bang rakazo dari altam. May bayad, itong burato. Na sorry na mag swimming pool diha no. Na swimming pool diha gab. Napinaga. Di oy, swimming pool na dagat. Iya. Ang deu wara Pwede naman na mo baklay nga to. Ha. Oh. Natumbay na po, aloy. Altam, there is a kambaha. Kita mo na guys na. Altam. Nindot na jalaagan diha guys, pero wa pa jud ko kalaag diha sa kad. Ingon sila na ako ng swimming pool diha kaliguan. Kinsay nakanganha diha, be? Hands up ng tiil. Hands up pag tiil. Pila imong halin Lloyd? 3,500. Asa mete? Salamat. O di ana day talha di ay. Talhaan day guys. Pamana ni aghali nila 2,866 tanan. Ta. Manilang halin sa ilang lugi. Guys. 2,000 kapin. Abi kuguan. Dako man day talha. Nagbahin na mo. Ito na, nagbinahinay na guys. Manage mo ka ha. Palampas ang minastiri nga. Palampas mas ibabaw. Palampas ang ibabaw, mahinlo. Ito man ang bulang huy. Sabi may magkon dito. Guys, dahil na pinaghang rambutan. Dahil na pinaghang rambutan. Shout out, Ate Marcelina Labunite. Daghang salamat sa rambutan. Paano na mo? Kaya nga. Hoy, liso. Tama isa po di ay. Boy Sidlis. Boy Sidlis. Ignorante tag buong nga rin Ang ngata. Kami daghang prutas na rin. Kundan, na ay rambutan, na pati buungon, at ang Nagbilas dagaya. siya na pero gabi nagsugod. Sabara ma. Nganta. Ate Kuya niya, lapya Ate Kuya ne. Review. Hindi ko may kaso guys, tubigan, pang tambaw subo. Ano yung pagrambutan? Sakto nis ka nang nai katag-katag bitaw mga bubunlan. Mo ni yung kanon kani kay ang mawa ang kaso. Nanda dalan to kim-kim, hingaan man to ngani buongon. Nay, ito na minay. O kadangis na nay. Tay. Kung mo hapit ko na to kuan guys. Hapit mo og palit og kulo. Kay lami man ang kulo sa to may among latik tos bahay. Ano? Wala na may hapit pa dahil mi dato guys mo palit og kuan. Sabado ha? Hindi na may guys, kabahin na sa pag-April ng kuan inagsahan. Hindi na may La Mayor guys. Hoy. Nari La Mayor ron ay bulang huy. Gumurong. May musito ni bukado. Peaceful ka so na napita pa. Laman sa ito. Kasi baligja pa na lang. Ayo. Nagsita. Maazong buntag. Magsinsos ang tami. Palit kami kulunang be. Basig na pa. Ay, nagama si Jagbanig. Gama kag banig nang, nalilas ka. Nalilas si Jan. Ito naman taong naibunga. Oh. Ano? Wop. Ba doon na naman ipuno na to sa mukon. Bati dong. Karoon na tayo dong agan dong. Kana. Maragwang-guwang. Ano sa simbahan? Bye. Lami danino kay dakag area katamnan. Ngani ba? Ja, kon pa jud. Duog karsada. Duha ra ka buok. Duha ra ka buok. Asuluha laman. Asuluha. Hey guys. Yan na, kakuha nagkulo. Daghan man nagbunga pero kon palaman na nasabog. Habog guys, habog. Wa man ni lagdang agan ako no. Dena guys. Uy, ra naghanak ka kulo. Salamat ka ajus tag-idza. Ari sa mi. Salamat.
Ta, kana ta? Naisangagan? Away, sangagan. Naisangagan. Dugay raman sila nagkuhan. Ito, orange box. Isud. Uli na mi. Dada bis bye guys. Dada nagamang kulo dia. Haning deng agen ini ka Sabado. Kaya amang ibawon na to si babaw ng lampas. Kaya uban pod ang mga kuyas. Tabang og lampas ba. Yes, kambasing na. Kambasing na. Batu yung pagbunta. Gawas na ilang mga kuwada, gawas na ilang mga tinaguan. Kaya sila sa Kamas pa pa? Wala to? Oh. Butang na guys, butang. Bundak na kuno sila. Basta partner magamang mga bata. Inihapay. Kaya na 150. Grabe nakagibunda ko 150. Kila? 152, 60. Grabe nakagkwarta ay 152. Sana all 152. 152,000. Kapit na mahuman ang counting. 15,000. Manag corn guys, inihapay. Thank you so much. May God bless you. Ang na-queen kay 150,000. Ang na-king kay pila ang kwartas king. Eh.